naghahandog ng Oh my God! Balik na sa klase, nag-face to face ang estudyante. Ang ako, ang amigo, gikuyawan siya pag-ayo. Kay atong module pa, ang mo answer ang iyang mama. Siya wala gyud makat-on, sige lang duwa og cellphone. Natapwan ra siya tungod sa iyang mama. Siya sige ra katulog, iyang mama naglibog. Kay kung siyang paanserot, ang answer kay iyahang kopyahon. Apilon pa niya ang perma sa maestra. Dito sa eskwelahan, akong amigo gikolbaan. Kay basig pangutanon, sa maestra paanseron. Bisan di alimuot, napatulo ang iyahang singot. Wala ra gyud siya nagsaba, nakaihi na sa kakulba. Natapwan ra siya tungod sa iyang mama. Siya sige ra katulog, iyang mama naglibog. Kay kung siya ang paanseron, ang answer iyahang kopyahon. Apilon pa niya ang perma sa maestra. Maula karon paminaw